magluto ta ni guys. Wala mo biyahe guys kay nagparty mig hapon. Sakit ka akong mga tiin sa mga bisyo gapon guys, mga sayaw-sayaw. Kay nagpalit akong asawa og si tawag ani. Asway man kuno ni. Nasa Maklaw din sa dagat. Ato ni lutuon guys. Ato ni mukbangon karon. Ani udto. Kabangan nyo niya guys. Magluto tayo niya ato tunuan guys na. Ito no. Nagpalit og balig 20 nga bulinaw. Wow. Kay sabot mo nga tumis bits karon. Magkilaway ni. Kapit kayo ibikang. Muni magkagod tag lubi guys. Muni ati sagol ato. Muni kuan guys, handmade. Handmade. Ina. Ato nang lutuan guys. So muni dagang kuan lagi. Ano siya? Nah nih guys, papuah-puah na siya guys. Pagkapuah-puahan niya. Murag manmaho. Ato di lumit ang crab. Crab guys. Nagulok-lok pa guys. Wala man ako lagi ice. Ano, pagka kumain mo bisa na guys. Hindi mo na lunuran sa tuno guys. Pagkuluan na guys. Iwan ng butangan o palami guys. Tangan mo sarap. Igo-igo lang ko. Igo-igo lang kadaghanon. Nya bitsin ka. Para malipong sila. Nya asin. Wala pero ani nga timpla guys. Hindi na siya timpla go true. Huwat-huwat lang ta sa atong kuan guys, finished product. Kaya mukbangon ta ni siya panid to guys. Ayan mo guys. Kunin ko na di kaarang siya sa atong lagayan. Ito ulang natin may-arin sa ginisag to guys. May kung ano siya, kasway man tawag ani. Tag-asing paak ba? Malingkang din siya diri ah. Nalag mo na ani. Okay. Karang buko kita kuan guys, kasway nga naipaas manok na. Wow. Paas manok.
Sabaw pa lang ani guys, ulam na. Good afternoon guys. Manid to ta guys. Luto ng atong giluto nga si tawan kasway. Sa kayo tanawa. Askay siya ba? Mo di sa gitawag kasway guys. Manid to ta ninyo guys. Ay. Guys. Natay suka. Dili ginamit ko. Tapos natay dilis guys. Bulinaw nga kinilaw guys. Ha? Okay. Kuning na bihod guys. Muna to. Paano ba? Na. Manituta ninyo. Kumagkaon guys, pahuwa gamay. Baging tagtog. Bawi ba? Para ugma. Kusgan na po tayo nagbiyahe. Ang ganan ba rin akong laksan karoon akong lawas guys. Kaya kumaula po akong ganang laksan. Pinila guys. Dilis nga kuwag. Kanang kuwan. Kuwag bukog. Kopi lang gano'n guys. Pagmay man. Ayan na. Pagkakuha sa unod. Doon. Tapos daw na po rin suka. Di lang kayo nakutas niya sa akin. Basig natin mga followers nga naglaway na diya. Thank you so much guys. Dagan salamat sa paglanta sa mo video. God bless you all. Thank you.